kanang kinsay nakarelate na kanang ganing nagpuyo mong bukid sa una bukid kayo among gipuy-an nya way kurente mungad tumig lungsod do mo baktas pa mo tabok pa mig mga daghang salog sapa unya musaka pa jud mig bungtod kanang tuktok jud siya kayo ba. Malbog amoy hingan nya mungad tumi sa kanang nay baryo diha adto mi mo sa kay sidecar nya ang pagbaktas no murag mga 2 ka oras jud na kuan ba padung didto ug pauli mga 4 hours jud ana no. Anya among life sa bukid no kay sa una lingaw man kay daghan mga bata pod lingaw ba nya magduwa labi nagbuanon sus maabtag tong ang gabi apaso nas ginikanan og bunal kay di na manguli kay lami may duwa lagi nya lingaw simple ra kaadto sa una guys nya lingaw man among life sus lahi na karon mga bata di na mamaktas mga sosyal na kaayo magmotor-motor na sus munang daghan ng mga rayumahon wala exercise kami sa una kay hilig magbaktas so healthy no kay sington man exercise man ang baktas mo life dito sa una pero lingaw man may ay lingaw nakamiss ang life sa bukid na mo mga silingan no kay mga buotan ug unsay ilang pagkaon muhatag jud bisag tag sa kahiwa na lamang jud ihatag sabdang sabaw nakamiss ang kinabuhi sa bukid simple pero happy less stress childhood memories pero happy guys kasi naka-experience sa gingana sa bukid nga kuan lang simple basta kuan simple ra siya memories guys. Mwah!